mumungkaron sa ubang mga government, ministry o agency nga mahingusgan ang industriya sa abaka o kape sa probinsya sa Lanao del Sur o maila nga top producer sa abaka o top grade producer sa kape. Busa, naghimo na sila og roadmap nga mao'y mahimong basihan sa direksyon sa ilang produksyon. Ani ang report ni Claire Gighe, gikan sa PIA Lanao del Sur. Giorganisa sa Ministry of Trade, Investments and Tourism kon MTIT sa probinsya sa Lanao del Sur ang duha ka mga technical working group nga maoy manguna sa paghimo sa roadmap alang sa paglambo sa industriya sa kape ug abaka. Apil niini ang pagpakusog sa kaalam ug skills sa mga mag-uuma. Ang roadmap, 5 katuig nga plano nga nakasentro sa pagbutang sa tamang direksyon sa produksyon sa abaka ug kape aron mas mahimo kining competitive sa international market ug market matching ug makahatag og skills training ug igong panginabuhi sa mga mag-uuma, producer ug trader. Gihatagan sabog kabog aton sa MTIT ang importansya sa paghiusa sa mga nagkalain-laing mga ministry ug ahensya. We are seeking their full support, no? We ask for the commitment of support ng ating mga technical working group, kaya yun, they actually pledged, you know, gave their commitment to support the program and we are very hopeful na tuloy-tuloy po itong ating programa. Sa karon, laraw sa probinsya nga manguna sa produksyon sa abaka sa Pilipinas o kung dili makasulod man lang sa listahan sa top 5 abaka producers sa nasod. 2020, we are on the 7th place. On 2021, we are on the 9th place. No? So ngayon, ina-achieve natin na makapasok sa top 5. No? It is very optimistic na ang technical working group can achieve that, makapasok tayo dun sa top 5 considering na we are planning to expand. No? And maraming mga opisina na tumutugon sa usaping abaka. Para sab sa industriya sa kape, naglaom sila nga maila easy producer dili lamang sa commercial nga kape, kung dili pati na sab sa special o top grade nga kape. Gikan sa Philippine Information Agency Lanao del Sur, Claire Gighe para sa Bayan.